Hong Kong CNN, ang kusog nga mga bagyo nga nagdala sa kaylap nga pagbaha sa habagatang sidlakang China naglihok sa ilaya, nga nag-aghat sa nasudnon nga serbisyo sa panahon sa pag-isyu sa labing grabe nga pag-ulan nga alerto ug mga pasidaan sa dugang nga pagbaha ug pagdahili sa lapok sa umaabot nga mga adlaw, ang rehiyon gibanolan sa kusog nga ulan sa miadjing semana. Hinangdan sa makamatay nga pagbaha ug pagdahili sa yuta nga nakapatay sa labing menos 71 ka mga tawo, sumala sa media sa estado sa China, ang probinsya sa Southern Guangdong, o sa ka-powerhouse sa ekonomiya nga Pinoy-anan sa 127 milyon nga mga tawo, gipalilam sa tinuod nga pagbahagikan sa Abril hangtod Setyembre, apan ang rehiyon sa Kabaybayon na nagatubang sa labi ka kusog nga pag-ulan ug grabe nga pagbaha sa bag-ohing nga mga tuig samtang ang mga siyentista nagpasidaan nga ang krisis sa klima mopedako sa grabe nga panahon, nga maghimo nini nga mas makamatay ug mas kanunay. 我们建好就把我要要告我们有。